sa normal kuang atay. Epektibo ang DTX 500. DTX 500. Mabali sa mga butika. DTX 500. Ako si Makoy taga San Carlos, ga yelo akong lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Kadungog nako sa radyo ang DTX 500. Ako dayon gibanatan og inom duha sa buntag, duha sa gabi. 2 weeks pa lang may alibyo na. Pag 1 month kape na ayo na ako. DTX 500. Mabali sa mga butika. Daghan ang utana nako unsay akong sekreto. Bisan daghan kog trabaho, wala ko sakit. Ingon ako, nag-Mighty C ko. Kaya sulaye gani ninyo, Mighty C, mapalit sa mga butika o pharmacy. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Loida, 21 anyos, nga taga Santa Catalina. Gamay lang naabog og taligsik, ubho nagsipunon nako. Nagtikog Mighty C, 2 capsules 3 times a day. After sa sige na akong tumar sa Mighty C, abog og taligsik, ako nang masuklan tungod sa adlaw-adlaw kong pag-inom og Mighty C. Highly recommended kaayo nako ang Mighty C sa mga masakiton, epektibo kaayo. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Mapalit sa mga butika. Mighty C, DTX Coffee Mix. Ako si Lara, isa ko ka-influencer. Mo-share lang ko sa inyo sa akong experience sa paborito na ako nga kape, ang DTX Coffee Mix. Very relaxing kaayong feeling sa kada higop nako sa DTX Coffee Mix ug maka-good mood pa. DTX Coffee Mix. Mapalit sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Grace, isa ko ka-lady guard. Sa akong line of work, dapat always gid ko nga alert to. Busa ga DTX Coffee Mix gid ko. Ang kape nga gahatag sa ako nga insakto nga alertness og sharp nga panghuna-huna. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mapalit sa mga butika. Kasakit ang tiyan, mag-Clinica Spore Biotic. Gabutod-butod ang tiyan ug wala mahilisan, mag-Clinica Spore Biotic. Gatabang sa pagnindot sa digestion ug pagkuha sa mga toxins sa tinay. Para healthy ang tiyan, mag-Clinica Spore Biotics adlaw-adlaw. Mapalit sa inyong nasuki butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Jay. Sa totoo lang, 2 years na wala na gid nakaarangkada kay Mrs. Sang natilawan pa ang Extend Food Supplement for Men. Daw hindi ko kapati mo na nagbalik ang kabaskog sang akon pagkalalaki. Gani, salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. DTX Beauty Soap. Hi! Ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag-DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis. Para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. DTX 500. Grabe akong chest pain. Sakit mo dagan sa akong left arm and then sa likod na. So ni-try gyud ko sa DTX 500 last month. Wala na akong chest pain. Take it mo sa DTX. Kay super gid siya ka-effective. O ako di man ko mupati anang herbal. Karon mupati nako kay it happens to myself. DTX 500. Cagayan de Oro. Magpakonsulta ng libre. Libre? Libre! Sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Bawat linggo hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. May free consultation. Mabibili mo ba ang iyong mga paboritong produktong pangkalusugan? Katulad ng Mighty C, D3 Bio, DTX 500, DTX Coffee Mix at marami pang iba. Kaya punta na para sa libreng konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Cagayan de Oro Branch. Located sa Agora Marketplace, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City, sa tabi ng Balingasag Terminal. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM.
Championing the lives of the Filipino. D3 Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Oras sa tiwag nason na Pilipino na Philippine Standard Time. Alas 6:04 na sa sayong kagabion. Mabuhay Philippines! Luzon, Visayas, Mindanao. Aga sa tibok kalibutan. Live direktamente sa Tanimatanggan sa Regional Headquarters sa K5 News FM sa Nagbayan sa Cagayan de Oro. Mabatiyo sa worldwide, netwide, via www.amfmph.com. Makita sa atong Facebook page, ang YouTube channel, o sa atong Android TV. I-search lamang ang K5 News FM 89.3 Cagayan de Oro. Kini ang D3 Bio Evening Newscast. Ako niya timbalita K5 Buddy Froy Lumasag. Ulan sa ito mga balita karong gabi una. At ang balita lokal, DSWD 10, gipasinunggan ang 38 ka mga centenarian sa tibuok Northern Mindanao. Claverio, Gingog, City, Misamis Oriental, pinakataas nga kaso sa dengue. Paluan sa balitang regional, 124 ka delegado sa SK nahilo sa pagkaon. Samtang ASF outbreak miigo sa napulo ka barangay dito sa probinsya sa La Union. Uluan sa itong balita. Kada balita nasyonal, isabong gitun ang ibalik human sa total ban sa pugo sa itong nasod. Samtang Hari Roque, ipaubos na sa ILBO kauban ang laing 11 ka mga individual. Sa atong balitang international, Hamas doon ay napili nga bagong political leader. Samtang US VP Harris, ipili si running mate si Minnesota Governor Walz. Sa atong balitang sports, Pinoy weightlifter nga si John Sinesa, nakandam na alang sa 2024 Paris Olympics. Sa atong balitang showbiz, Gary Valenciano, soblay mag-concert karon nga umaabot nga buwan sa Disyembre. Ganito sa detalye sa itong balita lokal, hatod sa mga kaubuton sa D3 Bio. Ang D3 nga doon ay BCO, ang BCO na doon ay D3. O sa natural antiviral, antibacterial specialist na panguntra sa sakit ng pertussis o whooping cough. Yan sa mapalit sa inyo, masog yung botika parmasya sa inyong mga dapit. Balitang lokal. K5 gisaulog sa Department of Social Welfare and Development Field Office. Ang taas nga kinabuhi sa 38 ka mga centenarians gikan sa nagkanlaing probinsya sa tibok Northern Mindanao nga nag-ila sa ilang tagsa-tagsa kataas nga kinabuhi ng mga kontribusyon sa ilang mga komunidad. Ang mga pinasadunggaw centenarians na kagikan sa probinsya sa Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, din ang kamaguwangan o sa 107 anyos nga taga Lanao del Norte. Dogang balitay karong gabi na nagatala sa pinakataas ka kaso sa dengue ang lungsod sa Hasaan. Yaman Tagaluan, Misamis Oriental as of August 5, 2024. Sa kinatibukan, 2,065 kakaso sa ibang probinsya sa lawigan din 21 namatay. Kung asa, 2,262 cases ang ana sa Claveria o 210 usab ang nagagikan sa Hingoog City. Mga kinang ibagawas nga datos gikan sa Provincial Health Office kon PHO sa dili pa naman dugay. Basa gini talaan sugod Enero hangtod Hulyo 28 ning tuiga. Balitang Regional.
Sa detalye sa itong balita regional, hatod sa may kauboton sa DTX 500, ang number 1 pangontra sa sakit na diabetes. Inyo sa mapalit sa inyo masok yung botika parmasya sa inyong mga dapit. Mas pinakadoon nga klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Dini sa Nagbayan sa Cagayan de Oro, ang klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Anawan Mutang, Sagura Market City, Lapasan, Cagayan de Oro. Mga ka-K5, ginala sa balay tambalanan ang nasa 124 ka mga delegado sa Sangguniang Kabataan kon SK. Human na biktima sa food poisoning sa kakaliyukan sa lokal nga kagamhanan sa Olongapo ni atong Martes. Base sa taho, 124 ka mga delegado, lakip kini sa 132 ka mga partisipante sa gipagayang kaliyukan sa lokal nga kagamhanan. Kalit nga nagsuka-suka o nalipong human nangaon sa Travelers Hotel and Event Center. Sa pagsuwat ng balita, panayang pangitubag sa hotel, Subic Bay Metropolitan Authority on SBMA, Heman City of Olongapo, ang maong insidente. Nasarang nga ang biktima, polos mga delegado sa SK, ikan sa San Carlos, Pangasinan, nga may tambong sa kaliyukan sa Local Government Unit o LGU. Kadaghanan sa mga dili kayo apektado sa pagkahilo sa pagkaon na discharge na uban gisusi sa klinika. Sa pagkakaroon, gisulayan pa sa mga otoridad pagsusi kung unsang gikaon sa mga biktima nga mahinungdan sa ilang pagkahilo. Doon ang balita regional, hatod sa may kabuton sa Mighty C o sa alkaline na vitamin C. Hindi sa mapalit sa inyo masok yung botigang parmasya sa inyong mga dabi. Kaya todo sa may kabuton sa DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. K5 na pulo ka mga barangay sa La Union ang nakareport sa kaso sa African Swine Fever kon ASF. 7 sa Buluan, 2 sa Luna, o 1 sa San Fernando City. Adunay kinatubugan nga 415 ka mga baboy ang nag-count. Patuman ang 30 kon 30-day ban sa mga buhay na baboy sa mga pitadong lugar. Ang mga pitadong hog raisers maganawat og 5,000 pesos matag count nga baboy, hangtod 20 ka baboy matag raiser. Bisan pa sa epidemya, ang supply sa baboy nagpabilin nga igo, apan ang presyo mamahimong mapiktuhan gamay. Balitang National. Sa detalye sa atong Balitang National, atod sa may kaubuton sa Klinika Spore Biotics. Atong di kaya ng constipation man UTI, kamay kanunay sa Klinika Spore Biotics. Ito sa mapalit sa inyong mga suking botika parmasya sa inyong mga dapit. K5 Genonso sa Philippine Charity Sweepstakes Office kon PCSO nga pwedeng tunan ang isabong nga mataplang kon na mataplang ang nawalang kinitaan tungkol sa total ban sa pogo sa atong nasod. Kinaman giyagi ni Deputy Speaker Dayton David Suarez ang PCSO nga mangito og innovative kon pamagi aron mabawi ang halos 10 bilyones nga pwedeng mawala sa atong gobyerno. Suwestyon sa PCSO nga ibalik na lang ang isabong ang pangkinanglan ipagid ba kini sa proper policies, safety nets, ang balaod ang maong operation ini. Nagtuusap si PCSO Chairman Felix Reyes nga posibleng makakolekta ang gobyerno pinaagi sa charity cockfighting. Lord ang Balitan Nasional, gibutang nagkaroon sa Immigration Lookout Bulletin Order si County Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque og laing 11 pa ka mga individual tungod sa may kalabutan sa illegal nga Pogo Incorporators o corporate officers nga Lucky South 99 yaman Whirlwind Corporation nga gi-raid dito sa Porac, Pampanga. Samtang itubag kini ni Roque gingong i-consider ni ang ILBO is a plain harassment. Ipunto sa mining wala sa rason aron hawa sa Pilipinas. At tumangon og tumagon ini ang mga ligasyon may kalabutan sa offshore gaming. Balita International. Sa detalye sa itong Balitang International, atod sa may kaubuton sa Extend Food Supplement for Men.
para sa laman ng pamatagalan. Kaya sa mapalit sa inyong masuging botika parmasya sa inyong mga dapit. Kay doon ay bagong overall leader ang Hamas. Pipilakadlaw human namatay si Ismail Hani. Ang mga napili mo si Yahya Sinwar. Yang malingkod isip leader so kanya na doon 2017 sa Gaza Strip Group. O mamayamang manguloy sa political leader sa Hamas. Kaya namang namatay sa tiran si Hanai sa milamayng simana o kang Israel ang itulong saan sa maong pagpangatake. Loga balitang gigasagawas. Nakapili na si US Vice President Kamala Harris. Kamamay mo niyang running mate sa pili ay karang umabot Nobyembre dito sa nasod sa Amerika. Mga si Minnesota Governor Tim Walz. Sa 60 anyo sa Bonigon o sa US Army National Guard veteran o sa kanhi magtutudlo. Isa rin ang tuwig 2006 nang napili kini sa Republican leaning district sa US House of Representatives o ng serbisyo suod sa 12 katuig una na imong gobernadora sa Minnesota ni atong 2018. Dugay nang gingusgan ni Walz ang women's reproductive rights. Yung conservative samtang nagrepresentar sa rural district sa US House. Isa rin nga sa musunod na maadlaw, formal nang ipangilala ni Harris ang iyang running mate. Balita Sports. Sa atong balitang sports, patol sa may kabuton sa Klinika Deo Fresh. Alang sa umotong puting nga ilok, na inyo sa mapalit sa inyong mga suking botika parmasya sa inyong mga dapit. K5, andam na ang Pinoy weightlifter nga si John Sinesa sa pagigtigi sa Paris Olympics 2024. Apan giangko ni Sinesa nga dakong hangit alag kaniya tungod na kanang laom nga masundan si Hayden Diaz nga unang nagdala o unang gold medal sa Tokyo Olympics. Karong alas 9 sa gabi ang schedule ni Sinesa alang sa 61 kilogram event dito sa South Paris Arena. Isa rin nga ang nagagikan sa Subo ang 26 anyos nga lifter din nag-qualify kini sa Olympics human na sakmig ang ika-5th place sa International Weightlifting Federation IWF Olympic Rankings. Balitang Entertainment. Sa atong balitang entertainment, balitang showbiz, magpaigayon ng concert ang singer nga si Gary Valenciano sa Araneta Coliseum. Sa social media account, gi-anunsyo nini nga sa Disyembre 2022 kini mag-concert. Dungan sa iyang golden birthday. Gibutay pa ni Mr. Pure Energy. Nga niyang subliyo na iyang pangitabo 40 years ago at the same place. Ona na nagkonsyerto matod pa si Gary Valenciano itong Mayo sa iyang Pure Energy One Last Time concert. Pwedaalan sa buong masayon ang resulta karon sa PCSO Suertes draw sa alas 2, 738. Alas 5, 8-6-5 on 865. Sa alam sa kong regular ng kauban sa D3 Bayo Evening Newscast. K5 Sai Ilabera, ako inyong ating balita. K5 Buddy Froy Lumasag para sa kampiyon nga balita. Serbisyo Publiko Kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino